Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, balik na po ta. Huwag akong i-upload karon mga listeners ang What's the Style Part 34. Huwag akong basahon katong mga comments katong last nga gi-upload na to. Ang first comment na to si Ma'am Birnit Lasi. Thank you sir for new upload. O tulok ka heart. Salamat ay sa imo dia Ma'am Birnit Lasi. Si Hilda Asuncion, enjoy kayo minaw sa Palamay Drama Idol. Salamat po sa imo dia Ma'am Hilda Asuncion. Si Oscar Abaydog, Idol, salamat sa upload. Kung kalingaw na sad ang team Asinso Gamay, muhila sug dako. Basta dol, wa skip dol hangtod human. God bless dol. Salamat sa imo Oscar Abaydog sa imong kanunay nga pag-comment nga mabasa na to. Maapila to sa akong pag-vlog. Salamat jud kay sa mo da Oscar Abaydog sa imong kanunay nga pag-comment. Sa imong pagwa-skip, dako na kay nang tabang sa tuwa Oscar Abaydog. Karang comment ni Oscar Abaydog, basta dol kung wa imong drama laay jud kaayo dol. Usbon ako Oscar Abaydog, salamat jud kaayo sa imong ka-team diha Asinso Gamay, muhilas og dako. Si Michael John Amores Idol from Tubod Lanao del Norte. Salamat po diha sa imong Michael John Amores. Si Riblin Paner, nice kayo ang draman mo dol, makalingaw. Salamat sa imo da Riblin Paner. Si Manigo Samuel, boss lami kayo sige ta ani o pagahi. Mao ni ang comment ni Manigo Samuel. Salamat sa imo dia Manigo Samuel. Sige lang kag pagahi dia. Nindot kayo kay Valentine's Day gahapon. Pagahi jud ni pirmi si Manigo Samuel. Si Sir Dads Vasquez, thanks Palamay Drama sa What's the Style Part 33. Salamat sa imo da Sir Dads Vasquez. Si Ryan Inquito, salamat sa upload dol. Minaw na pud habang gatrabaho. Salamat sa imo da si Ryan Inquito. Si Sir Willo, duha ka heart tarni kang Sir Willo. Salamat sa imo da Sir. Si Gina Len Saros, thanks Palamay Drama og tulo ka heart. Ug mato mo sirs tarang ga comment sa ato. Ug ato na sugdan atong What's the Style Part 34. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style, ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita lakip ang imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, na bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Mario ginaingon. Wa ko'y tuyo nga maguba sa ilang pamilya. Pero iya mangyug kong dutdutan. Naabot na noon ang higayon, ako siyang nasakyan. Busa, sorry na lang. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, hindi din ako mahimong may kalimtan. Mao ba Mario? Nagpalaygit na di ay na ang imong asawa human sa mga anak sa ikalima? Oo, ma'am. Isod kayo nga masigig panganak. Kunya, kinirag akong pagka-taxi driver nga akong pangita. Oh, hilig dahil ang imong asawa kay nagpusot-pusot man ang inyong anak. Dili ang akong asawa may mahilig. Kundi ako. Ay, mao ba? Ikaw di bigaon. Oo, ma'am. Dali na kayo mutukar akong gana. Basta, buduol ko niya. Kunya, bago ba siyang ligo? Miya, ma'am. Kanindot kung ingon palang untang akong banang ana ay. Mao ba ni akong gipangita, lalaki nga pala Gerger. Ma'am. Duolotas amo. Hapit sa tagadiyot sa bahay. Tabangay kong hakot sa akong mga kinumpra. Kaya ikaw ba na ko ining Sir Jason, ninyo ba magyug kong gipasnak?
ginang akong asawa, Mario. Matinagdanon sa higala. O ikaw, Sab, suki ka man niya. Ikaw man dayon yung tawagon niya, mangumprar siya sa bay. Pero naay panagsas na makabalibad ko Ma'am Janice. Inig panawag niya. Kanang maatol nga may pasahero kong ihatod sa layo. Makabalibad ko. Pila ganito yung anak ni mo? 5? O manisulti ni Janice. 5 ko no. Oh, sir, 5. O ako nang ipalaygit akong asawa. Kamo, sir. Usara ko na inyong anak. Kay di na kuno ka mahilig. Tagsara mo strong ning ako, Mario. Sukal ko na diabetic ba? Gusto para bagid unta siya. Si Janice nga, panghura ng among anak. O ba, sir? Kung magyan mo snacks, pwede na kang mubiya. Ikaw na ihatag niya 3 mil ha, langga, Jason. O lang ka. Kadako guna ning 3 mail, ma'am. Nanagod, palag di ako. Umsa ka ba? Suki bitaw kaniya. Huwag nalagay ba ka sa imong pagpamasahiro kay nihapit mo kasbay. Sige, salamat, sir. Ay, salamat kayo yung duha, Sir Jason. Lipay ko rin akong asawa nga. Niuli ko nga, dako ko ginansya. Dako gid ko ni rumahatag sa akong asawa. Kay dako man ko ginansya. Kay pagkahuman akong biya sa ilang sa Jason ug Ma'am Janice, nakapamasahiro pa man ko. Tukaran akong gana. Miang jirjir. Si Ma'am Janice. Mutag yun niya. Klaro kayo nga. Nagbitin si Permi. Kay tagsara mo strong kang Sir Jason. Ay, bita. Ako pa'y nabanang ma'am ay. Tagbaw siya na ako. Salamat in town. Kay dako karon og ginansya sa imong pag-drive og taxi dong. 3 mil ang imong gihatag na ako, Eroin. Pero, doon ni bukti dahi ho. Tutok na po siya siya na akong gisulog na si Nina. Maayo kay kuasa ilang kwarto mga bata dahi nga nagtanaw TV. Tanos kwarto na. Ay, ang Jojo. Ikaw, good. Bahala ka. Total, nagpalaykit naman sa ko. Di na ko mamapdos. Mawag na. Tana dahil sa kwarto. Love kayo ni nako. Baka nagdako na nigbabak. Dali man na biyak ka batang may kawasan. Unya, dako sa nang imo pa ya. Muratag mga anak, permi anak ng isot imo. Ayo. Ano labi? Ako na yung kukaan. Ako na yung buon ha. Ayaw sa. Ikuan sa na. Kaon sa kuan na. Ang binabe. Malamay. Sige pa day. Kanahan ko ba ito day? Uspaday. O kano. May di ka lang nga pagmaya day. Ano sa baon ni kawas? Day. Uspikaw sa day be. Luyahan ako day. Tulogid ka raw ng atong nakuha day. Pasagdan na kita ka. Total, di naman bitaw ko mumabdos. Kinagpalaygit naman ko. Atos ako sa banyo. Manghimasa sa ako kay marag pilit-pilit na ning ako. Ang manghimasa sa ako sa banyo. Magtapis lang kong tualya. Ay, sa ko dong. Sige day. Walay kalibutan akong asawa. Na si Ma'am Janice akong gi-imagine dihang nagjerjer. Siya talaga eh. Yeah. Ay, tiwas mo ni sa butila to pre. Mamasahiro tagbalik. Yun eh. Timing niya kay nag-abot ba? Abot na suki na itong tindahan na place karsada. Oh, get. Hapon na oh. Happy di gabi. Manu ta. Ha? Ako ha man yung praabang gidan siya gamay. Okay na, manu ta. Ako sad pre. Pero sa iyo pa sa garahe ro. Ito yung ano ba? Yeah. Kuhan ba? Ito
Ito yung babae nga sukin mo, ganahan mo, jor-jor mo. Kutol ba ko sa imagine ini. Aba? May bana man siya pero uhaw siya kay diabetic man na yung bana. Ang cellphone ba eh? Ito na, Sa may nawag? sigungo na. Siya ni nanawag. Si Ma'am Janice. Ida no, ito pagka rin. Kaya din doon kayo ba? Kiring. Inahilo. Hello, Uy. Ma'am Janice? Ani ako sa bahay. Doon ako ipabuhat ni mo. Ay. Bayaran ta kada ko. Di ko malkansi sa imong papamasahirong taxi ini. Oo, ma'am. Karon na yun. Muan ako sa inyo. Unsa kahit ipabuhat mo, Ma'am Janice, na ako? Nausa man ko? Muram kog nalipay nga magkita na sad miron. Ginahan siya ko magtanaw ni Ma'am Janice. Lami kay siglawas. Doon ako sa ila. Ni anak ko. Ma'am Janice? Hi. Gihubo mo lagi ng tanan nimong sapot, ma'am. O gida ko nimo din sa inyong kwarto. Ingon ka na, sir. Wa man lagi, ma'am. Ang tinuod ako lang usaran din Og, ako ang gusto ko nga imong trabahoin. Ma'am, ma'am. Ma'am, ako kong gikalitag. Dakusog hawak, ma'am. Ako isa ini. Isa sa katita. Mangita ta. Lipay ako. Tabawa ko sa lawas na kalipay. Sige na, Mario. Ma'am Janice. Kalamiya. Kalamian na. Ayaw na kong tugay-tugay. Diretsuan ako mo. Bis may anak ka, ma'am. Kaya pong imuha. Siyempre. Kalamian na. Kada ko ng imo. Layo na kaya ang sa kong bana. Ipasud na lang, Mar. Sige, ma'am. Di na, ma'am. Basta. Kani, sakto ni. May nahitabo yun na mo o kadagkan atong tuyo na ni Ma'am Janice. Dito yun mismo sa ilang kwarto sa iyang bana. O man siya nahitabo, magsige na siya pangita na ako paagi nga magkita mi aron magtagay sa kalipay. Sugutsad ko kay ganahan magpugo niya. Unya, inikahuman, tagan pugo niya ang kwarta. O nga, sugutan ang pud ko nga magkarelasyon mi sa tinago-tago nga paagi. Mga kasama ang kaagi ni Mario, dinining tulumanon. What's the style? Sugot lang po nga magkarelasyon sa tago style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rhea, ginaingon, mahal kita ka. Kaya nangita mong yun ko pa aking magkabalik tang duha. Mao kining nahitabo sa kinabuhi, nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Nene, kita ibabaw sa bahay, day. Ay, talagang sa kayo nag-jogging ron sa ibabaw, no? Kapuya na ay maugi day. Di nila tataman. Kutas na kayo isa ka pa si babaw. Ay, babawang bahay na gani. Sige, di nilang tataman, day. Kapuya. Dakan kay nag-jogging. Pero, wak man siya. Kay bahan ako kung kinsa imong gisigihag lantaw. Si Marvin? Hindi, sunya sa tagaan na kita. Wala ki siya mag-jogging ron. Gimingaw man ko niya. Mura gidangat. Nga nugod tao nga gimingaw man taong kaniya. Uyab day mo. Ambot ba ani? Gibati man gid ako nga nahikog magit ko niya. Sa kadagan sa nanguyab nimo, kanag yung tawhana, nga wa manguyab nimo ang nakapapitik sa imong kasing-kasing. Tanaw na nag-jogging pa ingan din himit o nga sa ibabaw. Tanaw tayo. Asa pa? Ay hala. Hala si Marvin gidi ay ang lalaki nga imong gipangita. Ano naman ka? Mauwaw man kung maipakita niya nga nakagusto ko niya. Tabangi ko, pi. Tabangi ko dahil nga magkauyab ming duha. Sige na, day.
Kagang duha ka babae sa unahan. Si Ria o si Sonia man na. Nag-jogging sila. Marvin! Marvin! Uy, gitawag ko ni Sonia. Sonia! Aray sa dinidong, nakaisulti ni mo. Oo! Mo anak ko sa inyong nahimutanan karon. Unsa? Maoy na oy palayo siya nato kay mauwaw siya nimo. Naibaw kag ngano? Ngano man? Nakagusto siya nimo. Ug dili kay nakagusto lang, nahigugma pag cute. Mao na dong Marvin. O gusto siya nga mamisita kaniya karon sa ila karong gabi kay iya din kuno kang sugton. Tinuod ka Sonia? Oo, sige. Mamisita ko niya karong gabi. Nakagusto sabi ako niya. Busa. Mamisita ko niya karong gabi. Dahil Sonia. Salamat tay, Ria. Nga gisugot dayon ko nimo. Kay nakagusto mong kit ko nimo. Ug nalipay kay ko nga nagkauyab na tando ka. Kaning day karong Domingo ba? Mag-date ta. Sige. Manuloy tas downtown. Upa. Mukuyog ko nimo og panuri sa maabot na Domingo. Uyab na gud ta. Busa mo kuyog ko nimo bisag asa ta manuroy. Marvin, mutal? Ni ata mi hunong ining tungod sa kamutal? Oo, day Ria. Tagbaw naman tagpanuroy sa mga mall. O busog na sa tagi ka na ngaon. Sa motel na sa tamanud. Marvin? Oh, pero kung di ka masugot mo check-in ta. Ha? Oh, mamahal na sa agi. Ay, Ihatol na ko sa inyo. ikaw ba? Manggod ko may balipad ko. Oh. Ang ako lang ba? Basin kung mahilaptan ko ni mo, imo na kumbuwagan. Kanang nili mahitabo day. Tungod kay mahal ko kayo ikaw, Daria. Salamat, Marvin. Sige, tana. Manaog na tayo ining maong auto. Tana dong. Salamat ay. Salamat. Salamat. Akakilo ka na. Akalami. Akalami, kakilo ka na. Nga makaayo. Di na magwanda na. Ating ikuan di. Ngano ko? Askot, anak. Makalilisang man. Dili dayo. Ako rin bahala ini. Sinabi. Hinayang lang ako. Hinayang lang ako. Ay lang sa ipadahin dong. Di pa ko ready. Agay! Sakit! Dating kaliton at may sakit. Ayaw sa! Agay! Sakit! Ay, tabang ma! Tabang pa! Tabang sila nga! Unsa? Kibuwagan ka sa imong uyab? Kaya wa ka gwantas imong gidakon? Gusto na. Mahal kayo ko. Ilagan ako si Ria ba? Sa batahon ng imong sinak ito'y maway dunggan. Sa banang taon ko. Murag ikaw pat naman ang babae ni mo taon dong. Uyab ni mo. Gibuwagan ka? Di ba? Oo, lagi ba? Siyang love. Love kita ko siya po. Sobraan kita ng imo Dili ko dahil. mabuhay kung malayo siya na ko ba? Dili ko mabuhay. Oh, kaya sa man din isulti niya. Masaya yung isulti? Sakitan ko no siya pa. Feel ko no niya nga. Mura ko no mabungkag. Musang ko siya atay ang ako ba? Inighandos na ko. Muray gidangat. Liko lang niya sa tuo, taxi driver. Kaila ko ang maong doktor. Palad lalaki siya. Sultihan ko siya sa akong problema. Mahal ko kayo si Marvin. Busa kon musugot ang doktor sa akong isulti karon. Magpa-opera dayon ko. Ug pagkahuman, magkibalik ko ni Marvin. Mahal ka na ko si Marvin. Ug ikasakit ko kining pagkahimuwag na ko niya. Ingon niya na yung problema, classmate. Aliki, classmate.
Ug nagtuo ko nga lalaki nga doktor gyud ang makasulbad ini akong problema kay ron. Mao nga ikaw gyud ang akong gituon. Kay kaila man ta. Classmate man tas nagtungha pa ta. Tabangi ko tukpi, classmate. Mahal ko ang akong uyab. O gusto ko nga magkabalik mi. Pero sakitan mong gyud ko. Coffee mate, coffee mate. Ayaw lang, dili ko anak. Coffee mate ra nang ikutaw ay kape. Oh, poros coffee mate, oy kape. Okay ra ko, sulbara lang akong problema kay taas jud kay ang iya classmate. O ba? Fail ni mo, nga, pero may maigo ang imong atay. Maiko. Mara ba og masangko gid sa akong atay kada handos niya. Ang saan pagandos? Inumtom gid ko. Sige, mag-briefs ako dati. Mag-Jacqueline lang ko, sige gagandos diya. May classmate ko mata classmate. Sakit siya. Sakit? Dako man good. Stingir ako, gamay yung kiri ako. Bitaw, kabantay man ko, pangitaonon kaayo. Mabita akong gitutukan. Classmate. Bawa na ko kung saon, pagsulbad ka ng imo, problema. Ay, salamat. Bright kid ka nga pagka-doktor, classmate. Ang saon man, ha? Ang saon pagsulbad, classmate kong doktor? Palauman ta ng imo, ha? Ha? Ito ay yung uyab. Ay yung uyab pa to sa buha. Oo, di. Dadari sa klinik. Dadari sa akong klinik. Ako siyang dadon din, hi? Pwede gali karon dayon dadon ni mo? Saan man nimong akong uyab? Taas mo kay kayong iya, ha? Ama ba? Ug musangko sa imong atay? Oo. Pues, ako karang putla ng iya, ha? Pwede mo ang iyo. Ano man? O sa'yo mga iyo? Ang iyo lang ko, Pi. Ako nalayo pirahi. Lugitang akong atay. Ibta. Huwag mo'y ipasakas ibabaw. Huwag ka niya akong gunitan mo, ako yung ilugit sa imong atay. Di man nakaabot. Ang ako na lang atay laging ipasakas ibabaw mo. Sige na, Dok. Pirahi ko. Sige. Iibalhin sa ibabaw ang akong atay. Ilihay na to imong atay. Hindi ko kawangan na nga ilihay ang atay. Classmate. Wa masugot ang doktor nga operahan ko sa akong atay. Ron ipasaka, padung sa ibabaw. Busa, ay na ko'y mahimo. Bisag sakitan ko, nakibalik ko sa akong uyab. O giantos ko na lang ang tanan. Mga kasama ang kaagi ni Ria dinhining tulumanon. What's the style? Giantos na lang ang tanan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Johnny ginaingon, wa ko'y plano nga makasaha sa akong asawa. Apan ganun nakita pa magyuta pagbalik. Ngano man, mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba pa? Mag-reunion tang mga parintis sunduan? Oo, Johnny. Mangitatag dindot nga beach nga ato ta mag-reunion. Oo niya pa, si Gawpredo ba? Tuan po yung Manila, sugad tuwa dito na narbaho. Uli po to siya? Oo, uli ito siya. Kay gimingaw na sa Senato nga iyang mga kaliwa. Oh, mayo noon. Suod ba kayo na ko nang igagawa? Kailangan mo itong imong pangupaw. Unya, kalit kang kaguol ng imong naong. Noong sumula. Naong guol man na. Nahinundom lang ko sa una na kong uyab pa. Si Jisa ba? Nagkisgot mangguta ni Agaw Predo nga tuwas Manila. Nahinundom kong Jisa nga may larga og Manila pod. Unya, wala mo balik kay nag-auyab sa Manila. Dito, naminyo sila yung laki. Pagaingon, nga diligid ka mo ang gilatid sa kahitas ano, nga magkadayon. Busa, papasa na siya imong nahuna. Day, ang maramong kag namutukan sa akong resulte.
Mga tutag Cebu. Reunion ta dito sa inyong mga kaliwat. Mga tuta? Tugay na kita ko nakadtog Cebu. Kay yung bayo pabaya taon ko nga milarga dinis Maynila taon. Ako yung taga-Talisay gid hinoon ko. Pero doon ako uyab kani adto nga taga-poblasyon parto. Poblasyon pa ito? Di Badayos. O, dalion. Klaruan ha. Kuyog tang tanan sa Cebu. Dalho na to atong duha ka anak. Ato lang talaho sa amo, sa Dumlog Talisay. Sige. Di lang ta mo star sa inyo sa poblasyon parto dong. Dumlog? Okay raman sa amo, sa Dumlog Talisay. Okay raman sa amo, good kay dako man migpahay dito. Unya si mama raman ako ang nagpuyo kuno dito. Kay naminyo naman ang duha nako ka mga igsoong babay o gidaman sa ilang mga bana. Sige. Adto talahos Dumlog Talisay. Pagkahuman, kuyugi ko sa reunion. Ibili lang una natong duha na tong anak si mama. Perting katugas doon na ito anak. Ikaw sa man. Madani mo din is barko. Diradatag ka usa din sa barko. Kaya mo? Tanan to ta si Arna. Sawa niya. Natukan ko di ba? Bitaw, doon na diya. Inikatog ni mo, inigdunggo na to sa buntag na. Dili kay ka maluya. Sige dong, matug ko. Sige, kay matug lang sa ko ha. Suloob lang ka ng malong. Pag malong lang. Ka? Kung mag-uot ka. Wah, ko lang yung tapinan tawag tingaling budagan eh. Bugduha pa ba yan? Sama katug, no? Sud sa daghang katuigan gyud ko may biya sa Cebu. Karon pa ko mabalik. Kumusta na kang akong unang uyab dito? Kumusta na ka si June? Unsa, Patuldo? Tuwa laho si Agaw Pedro sabay sa iyang asawa sa Dumlog Talisay? Oo. Mula sa lang kuno sila sa sunod semana sa beach nga ato ipaygayon ang reunion. Gusto nta ko makikita ni Agaw Pedro da. Pero tuwa man din siya sa laho sa gipuyan sa iyang asawa sa Dumlog. Dong, Junyi. Manapogligo, dong. Ang imo asawa dong nagtapis na tuwalya gikan naligo sa niwang mo din ang asawa mo. Kanang nga nagdi mo niwang pa. Nahilig mo kayo nagjerjer. Kanang kay bagong ligo, magpajerjer na po na. Ano siya mapajerjer ni mo? Kay super masukay kag gidakon ng imo taon. Nak, kanagong imo. Kibaw na ko ni anak. Nga naman? Sa imo gidakon. Ano lagi? Imo ba? Kibaw ko ana. Nga lagi? Nakita mo ko na sa una. Kamay pagkita na ko. Nila pa? Gikamay na ko sa akong asawa. Pasunod ko niya sa suod sa mong kwarto. Ay, wanay lain. Wala yun. Mintas mo pa nakaihi. Hinoon pa. Lihok ko sa ningganan ako. Sige. Ayaw sa nako akong asawa. Dili pa magkakamuuli. Tanaon sa TV diha. Or tanaon sa namo dire. Sige. Sige, ko ba? Na may pang akong anak. Doon na may asawa na yung majerjer. Ako ataw na wag yun. Kano sa pamantang ko anim kami maminigusab. Lami, ano pa sa rin i-jerjer. Sana naman ka diha. Duta pa sa ibo na Tarzan! Tulog magyuta ka round. Badya, bili pa kinako ni Madong. Pagka may gamay lang ng imo. Kawo. Nerger kay ko. Sunod, ako ni pakapinag-slime. Para sumpay. Sumpay na ko, probida. Tana ko ni mo na okay na ka. Ano ang tapuyo si Buba, ha? Okay na ka? Oo pa, sige. Mangundang na lang ta sa tong trabaho dito sa Manila. Alam tapuyo? Unsam nito mo gingon, di ba? Ano lang tapuyo si Buba? Ani tapuyo, dire? Nasayop day ka. Anhi. Anita? Sige. Okay na ka? Mangundang na lang ta sa trabaho dito sa Manila. Og ang ipabaw na to sa kompanya nga atong itrabahuan, atong inegosyo din sa Cebu.
Magtinda ko og sari-sari store. Sige. Ano lang tao niya? Mangita tagtrabaho di Cebu. Magtabang niya tas agaw na ko. Juni! Mauni suod ako igagaw, Juni. Mga patabang ta magkasutang trabaho din ni sa Cebu. Maunya na ako isulti niya karon reunion pipila ka adlaw. Sultihan ako siya. Bay-ubay gid sa tagkaliwat na nag-reunion no. Bitaw pa? Na ito aligre kayong uban nga naligo sa dagat. Dong Johnny, dali na dong. Igo na ta, dakop-dakop Uy. ta. Ang madakpan, hangkan ha. Ang asawa ni nakaparay gon gid yung tao ni mo bastilan. Bisan nagniwang na, wangkig kayo. Sige na pagpajit. Karon ang tataod, gumaligo de Dalia. Pabuton sa nagakong gigagaw, Espredo, uban siyang asawa. Sige dong, mapaabot ko ha, kay magdakop-dakop ta ha. Ay, sige day. Anan, sige magdakop-dakop na. Nan, yan na sila. Yo! Ipan oh. Sige, go! Iya na asawa tingali. Yo, tudlo! O tudlo ko. Aw, tudlo di ay! Pidar sa'yo. Yo, tudlo! Oh, Gabido! Go! Ano ba ba yung kuyog? Yo, tudlo! Si Jisa ka na. Ang kanina kong uyab. Siya di ay nasawa sa kong gagaw. Ganong gagaw! Salamat, Jess. Kay nagkaguyo kita karon nga wa mahibaw nga itong mga pares. Ang tinuod, di pati na akong kalipay nga nagkakuyog na gano'n. Kigimingaw na sa kay ko ni Judy. Kitakaw dahil mo sa kumbana. Dahil laki mo kapilito. Oo. Kay ang amo mang mama o papa ang igsuon. Kung pakamulagag Manila. Kita untay ni kadayon ron. Mahay bitaw pong milarga ko. Kuwang manggod ko sa kalipay sa kumbana, ibabaw sa kama. Gamay man kay iyo. Agaw man ta mo, dako lagi ng imo. Manang gimingaw ko nimo. Kaswerte si imong nasawa. Nakabanaw, dako ang taas pag yun. Doon lang tas motel. Ningawa na ako nimo. Magtagbaw gid ko nimo kaon karon sa muha. Magtagpapit ko rin ang kaon sa imo. Gimingaw na kay ko sa imo, Joy. Bisa nagkaagin na ka mag-anak. Pero yot paghihapon. Si mong tilapas kayo. Kakiwag. Ay, Johnny. Ganang digman ikaw akong nabana. Ay, at alipi ang imo sabi. Palit ako ng maayo, bi. Sikikay ka ha. Ikaw ba? Ay, gada ko ni mo. Ganahan ka na mo. Mas lami pa ka sa kong asawa nga ron. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Saray, ginaingon, ang tao nga imong gikaminusan karon, ug kinahanglan na kaniya pohon. Amping sa imong mga pulong, tuyok pa ang panahon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikon. Kadaghang kong hugason na ni mga plato. Pwede mahugas ini? Kinsa pa man di ay lain, Jurinda? Ako? Gikan ba kos init? Kay naningil kos gipautang na kong 5-6? Ako sa imong pahugason sa plato nga gikan mo kostalyer? Kuha na lang umi... Ko? Ano man? Kanang surik buto no niya nimo. Batanon ka para ba manunoy? Ako nga imong asawa, matured na. Sumao ka. Huwag mo kayo salig na kugod. Ay, di kong kumpiyansa. Sige ra ba kong lakaw? Kamurang duha din yung mahibilin, maid. Unya, mag-unsa man mo, mag-turjak mo. Hugasin ang mga plato diha. Ay. Ano pa man istorya ni mo? Nakaluto na ka, day Saray? Human na tay Tansyong, kaon na tay. Utal na gini anak. Kauli na ko, igon lang kung mukaon. Anak mong ginatay, kay love man ta ka. Syempre, sige na, kaon na tay.
Noy Tansyong. Oh, Ma'am Jorinda, unsa man manlakaw na ta? Huwag kutasan nga maghuna-huna nga gate kang tang manglakaw. Maningil, inig-abot na ako, dinis bay, may trabahoon pa ko. Unsa yung pasabuti mo, ana, ma'am? Huwag ikaw kasabot, ana, da? Kuan, may kaila kang mamahimong maid? Wala ba, ma'am, da? Ay, gikapoy na dyan ko, Tansyong. Tabangi ko pangitag kataba. Ay, Ma'am Jorinda, doon naman ko yung anak ko babae. Si Saray ba? Kugihan taon kay to. Mao ba? Pilay edad? Batanon pa noon, ma'am. Ay, lang na. Di ko ganagbatan. Uy, Tansyong, ngita kog maid ka ng idara na kay kuya nagmaibog niya ng akong bana. Dara naman ang banan mo, ma'am. Kanang idaran ko ng babae, maglisod man po taon na sa mga gimbuhaton din is panimay. Wala batanon kay dali kayong mahuman niya, dili kayo makutasan. Ay, ablihin ng pultan sa kyanan, be. Kay manglakaw na ta. Oo, Ma'am Jorinda. Adios, ma'am. Dali, ma'am. Sakay na, Ma'am Jorinda. Nahuman ra gyud ako panglimpyo ang sala. Pagtaas ba ya? Noy! Danay! Dad-ira kog bugdaw nga juice diri be. Kanang bugdaw gid kaayo ha kay pertigyong pagkauhawa. Nanay! May mitubak? Hain maning banaha? Ay, paita ba ida. Kitay manugo, kitay musugot. Si Ma'am Jorinda, may nawag. Ano man nga di o maroon ako? Tubagal lang, tay. Kadiyot. Hello, Ma'am Jorinda. O sa'y toyo ni mo, ma'am? Siya si Saray, ma'am, ang akong anak. Pilay imong edad, Saray? 20 anyos, ma'am. Pastilan. Aksyon ko kabala ka ini da. Susama mamog edad sa kumbana nga sinunoy day. Makasalig ba ka ako sa imong anak inesyong? Kuan kini ma'am, ako na siyang isultihan, ma'am. Dili kay siya mo paapupa si mo bana kay silusa ka. Unsa? Mao na ang tanang sudan nga imong gipaluto nako, Ma'am Jorinda. Kaon na mo ni sir, ma'am. Ay, sir, kaon na sir. Sila lagi kag tan-aw nako, sir. Nonoy. Sige. Mga na ta, Jorinda. Oy, Saray. Ma'am? Mag-ilis ra dito laing sinina. Naunsa ka ba ya? Sulob masag kag blouse nga milugwa naman ang... Kay dako man pera bayag. Pag-ilis dito! O sige day, ako siya ingnon ana. Higayon na gyud ni nimo. Ug magkauyab na gani mo. Buhata ang tanan nga makagusto gyud siya nimo. Oo, day. Ingon anak gid ako buhaton. Basta kay mangita ko og paagi nga malimtan niya ang una niya kuyab. Pasensya ka na sa kong asawa ha, Saray. Sir Nunoy, mangutana lang ko nimo ba? Nganong naasawa man nimo si Ma'am Jorinda? Kabata pa nimo. Unya siya tiguang naman. Nag-apas ka sa iyang kwarta, sir? Ay, sakto ka, Saray. Napugos ko pakasal ni Jorinda. Kaya dako kay mig utang nga kwarta niya. Nagpa 5-6 man na siya. O nakahumig dako. Dako nga kantidad. O di na may makabayad. Anya, impas ang utang, sir. Diyang nakasal mo si Ma'am Jorinda. Aw, impas. Ninduta ko, impas man ang utang. May uyab ko, Saray. Paman ako, batanon. Oh, unsa di ay? Nagsapa ha. Nagsapa ini. Ikaw rin akong isultihan bahin ini. Bisig ang imong tatay nga sinoy Tansyong wa mahibaw ini. Mga nga, Saray, pinanglit. Madugay ko pagpauli ba? Kung ikaw makaabli na ko sa gate. Ay balik sultihin si Ma'am Jorinda ni mo kung unsa ko oras nga nakauli. Promise? Promise, Sir Nunoy. Magkasalig ka na ako, sir. Nag-urot mo niya ako cellphone. Gilo ka. Saan titi man sa kunako napatong sa kabilangan? Si Sir Nunoy maning nanawag. Kapot na siguro siya. Akong amplihan ang gate. Salamat kayo, Saray, ha? Uy, isa pa yan, sir. Nag-date po si mong uyab, sir? Oo, Saray. Dali na, sir. Suot na kay tingalig masapan niya kang Ma'am Jorinda. Salamat kayo mo, Saray, ha?
Salamat kayo. Alas, kikakos ko ni mo laki. Saray! Ay, Ma'am Jorinda. Hi, Ma'am. Sa'yo, hi, good mo nagmata, Ma'am. Haya ng naong mo! Ha? Wa ko makatogo mas akong nakita niyong duha ni Nonoy ganyang kadlawon nga nagakos mong duha! Ay, kita ko kaninipot. Anong isagpa mo ko ni mo, Ma'am? Nakitanta mo sa kumpanang nagkakos? Mangutana kapag hanong gisagpa ta ka? Wa kay igabaw, Saray. Di ka na ko ang kwarta nga gisweldo ko ni Mog sa imong amahan nga kong driver. Unya karon mo ni mong igbuhat na ko. Luiban ko ni mo. Tuwing, ani. Ako naman no ibasulon, ani. Ikaw, gyud! Okay. Kay gipasidan ana ta kang daan nga dili ka mo pupa sa kumbana kay hangul kay nagturjak. Kapila gid mo ha? Kapila. Pila mo karon? Abi kay maid naman ko. Pasakitan ko gusulti ni Ma'am Jorinda. Ay, ano pa ba nila? Hindi ako saray. Gusto mo kiminyo ni mo. Pwede Aldi. Nagpa-maid ko aron doon ako'y kwarta. Kung magminyo ko, wala ako'y kwarta. Unsa? Nga naman. O magkatrabaho, Aldo. Bahalag sakit manulti si Ma'am Jorinda na ako. Total, di man tinuod nga may relasyon mis iyang pana. Mubalik ko sa ila. Maid na kun maid. Bahala na. At least may sweldo. Maghinay lang ko. Mingaw man. Wa pa tingali maabot si Ma'am Jorinda kay wa man nang iyang sakinan sa garahe. Sa may kusina ko mo agi paingan sa sala. Salamat kay Wagilak. Ulain. Naunsa. Nganong kitaman ni Sir Nonoy ang iyang uyab din mga lupot sa mga hinampa. Napalipalim pa silang duha. Mupatong si Sir sa babay. Unya, ang babay sa nung arang si Sir Nonoy kay puti maglupot. Ang babay. Pagiro ang lupot. Parang bumo ako ang lupot. Alam mo yung tanan? Ikang Sir Nonoy, hangad-hangad pa, unyat nagnanganganga. Lain babayan na, kadakot mga sapak ba? Sir Nonoy, anda ka dili sa kinininulong. May nang si Ma'am Jorinda kita makasakop ninyo, pero makaingan siya na nagsulti ko sa tiniod. Wak may relasyon ni Sir Nonoy. Sige, Ara, sakpa na! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sito, ginaingon. Ang panimaos dili ato. Dili kumkumon ang balaod kay naaray silot sa makasasa. Morning ni tabos akong ginabuhi nga. Dili na kumahimong mahikalimtan. Payong Sito. Pag-text ni mo ganina Sheena ba? Nga, pasugat ka sa eskina. Dagtong kayo mo, nga nagana lang ko daan. Salamat ni mo may bana. Mahal gud ti ka may asawa. Higop sa sabaw sinaos ang tag-init pa. Salamat, Mama Berta. Namalihog kon mama nga magluto og sutangon soup ba. Aron makahigop kag init nga sabaw inig abot ni Musin. Pinangga gid kay ko ninyo. Of course. Thank you. Oh, si Sheena. Hello, Shin. Sito, mag-OT mi karon. Oh, mag-uti mo? Unya ha? Mga 12 midnight ako makagawas. Mau ba? Niya, magpakuha ka na og motor? Ay, ayaw eh. Doon naman may service van sa company good. At ang ilang ko sa iskina ha. Service ba na? Sige, sige. Sige, Shin. Ampi. Okay, thank you, Sito. Bye. Love you. Magpa-alarm ko sa akong cellphone mo mga 11:30. Alas 12 sa tungang gabi pa mo kasaugat si Sheena. Laaya, gabi na. Pildi ko sugal. Anya, nasa mandaran ba Marlon? Ang itatagin na nun. Si pildi ko. Kina. Is kina. Oh, tara. Tuog malisito. Di baka di siya musugat siyang asawa sa eskwela. Nahinanok man. Ako lang pukawot. Si
ko to. Wala kisisito misugat na ko din si Skina. O ay hindi siya. Nagsabot naman ang tamigan niya, ha? Akong tawagan, be. Hello? Oh, hello. May asawa. Padung na ko diha sa eskina. Sorry kayo nakatugo. Nagpa-alarm ako ba pero ako kamata. Si mama nalilipukaw na ko. Ay! Boy, ikaw! Boy, ikaw! Sina? Sina laon sa... Hello? Sina? Nabati na ko nga nisinggit ang akong asawa. Nga naman ka, magdali ko. Bay Marlon, sumbag mo sinas. Tokyan pa noon, bida. Sabay mo sisingit. May pagsubakon. Guwapa siya, Besa? Guwapa na siya. Guwapa yun. Rugay na ko ng mayam niya, pero waman ko sugta tao. Tawa siya ka gusto ni mo, batiyon sa dagway. Guwapo na ko, ha? Guwapo. Guwapo na ko yung kagusto mo na kung akong anahong niya, ba? Guwapo ka kung... Wasi gusto mo. May suga, pero doon ay suga! Sila... Tawa di ay? Kitang doon ang niya din niya. Puwaon ko niyo, pauon niyo. Bawa di! Bawa siya, dito ka. Uwata ko nga maman. Tiyot. Na! Hawa! Uya! Wala taong talo, hawa! Tawag ko lang di ka kung maman ako! Sir Sito, wa pa may 24 oras nga nawa ang imong asawa. Sa sir, wato pa tayo ng 24 oras o na mangita sa ko asawa? Sabtami, Sir Sito. Sir, nag-istorya mi sa cellphone sa ko asawa samtang nagpaduong ko sa eskina. O nabati na ko yung tingog nga misinggit nga buhian siya. Sir, tabawin yung taong ko sir ninyo nga. Pagitaw na ko asawa sir, maluoy mo na ako sir. Naghubo na ko sa akong kasunay. Namihan ni Zena, eh? Wa ko magdahong karong gabi una nga makadapat ang among bu nga lawas init. Dali, Lon! Dali ay... Ay, madali ay! Magtagbo sa ko ni Zena. Marlon! Ako bitaw ni Zena pero mas labi mayungan na kuya pandag ba? Sumba pa ka. Kapanidag ba? I-insert na ka. Iangin i-insert siya. Niya. Kanang narinig balot atong ibistigahon. Sige sir. Day, bii diha. Sir. Kadina na kang dapita din ni Linda? Ano dahil, sir? Nakakita kag babae nga gibira og lalaki? Sir, kanang di ba ako gusto maamong, sir? Tubagalan ko, Day. Nakakita ka ba? Sir, kanang... Kung di ka musulti, maamong yun ka. Kay i-apil ka na mo nga kung sabo ka. Di na tinuod, sir. Aron di ka ma-apil, tugaan sa tinuod. Basta kay sir, nang wako'y labot ini, sir. Oo, lagi. Ako na ipasalig ni mo. Unsa man, may nakita ka? Kinsa ang maong lalaki? Kanang duha man sila kabuok, sir. Hubog naman to sila. Unsa? Duha? Gaila ka? Kinsa sila, Day? Unsari ako na ilan, sir. Si Marlon, sir. Niya ang usa kay wala mo ko kaila ato niya. Si Marlon? Kaya ni Marlon. Ibong dungkap sila. Bidap. Kami ay ihaw ng... Hindi na makasultikin si nag-rape niya. Bugo man ka. Wala na ibawa niya. Unsay kayo Subukan mo. Tara. Ang gawas na tayo ng abandonadong building. Asa man tao nila datang akong asawa si... Doon ay duha ka lalaki nga nigawas ang abandon nga building. Yun na. Si Marlon ra. Unsa? Mo ni Marlon nga gisulti sa balot bendor? Sir. Siya si Marlon. Wala sir. Tara ba?
Managam sila, sir! Hain ninyo si Sina nga asawa ining Sito, ha? Sulti mo, ha? Ay, naku, asawa, ha? na! Maslon, kalma lang. Tuwa sa abandonado nga building. Usa! Nga, lumaloy! Aron dili pa kasulti nga kami ang nag-rape niya. Marlon! Ito, sir! Sakto na Sito! Kami na'y bahala nilang duwa, kami na'y bahala. Pasakti ko, sir! Ayaw kuma ang balaod Sito. Sabot mi sigong gibati. Ug ayaw ka balaga. Tabangan ka na mo nga mahatagan og hustisya ang nahitabo sa imong asawa nga si Sina. Nga gi-rape o ipaniguro na mo adto na sa pisuhan duha ka rapist. Uhilang ano! Kaluoy sa asawa! Sina! Dugay ko nakadawat sa hitabo ni Sheena. Napriso man to ang nag-rape ni Sheena ro. Sakit kay iyang pagkawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Judy, ginaingon, basta makabana kag dili gwapo pero bisyoso, dili kay magkwintas ra kag bukog, magkwintas kapag 15 misyon. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong. Ay kayo. Miabot na tag 33 kay Sina. Sige, balik-balik. O paghapon na perfect. Direk! Nara ko! Direk, pahuway una ka. Ikaw una din niya, mutiwas pag-shooting mga Sina. Ako, direk! Pagchurik ba? Di naman nung kamuto na ako, Judy. Sugod lagi ugma. Ako na yung mamay direktor sa among gishoot aron mahuman na ni. Sa direktor ka, unya ikaw na motiwa sa shooting? Si Direk mo ay nagbuot kay ganin na katakiho na siya. Kuyawan gani ming tanan, akang dugo. Nya, mo minto ng imong sweldo Ang anak. natural, ang sweldo ni Direk ay akong dawaton nga sweldo. Ni mo bilibang yun ako ni mo. Daghanan na yun ni mo gipaangkan ka. Kita na sa mga lahi ko yun, Ibig! Master Reke, Master Reke, Master Maki, Maski ha, ay kuga pila-pila ng pangkat. Master na ka, Master. Rector, mo ka ha? Daghan kay instrument nila ni Wana, labi na ng mga bago niya. Kanang mga gikan sa, sa inyo. Gikan sa mo? Sa inyo ba? Mga na din ha? Inyo, birahan din ha? Di ko parehas mga master ha. Likay ko ana master kay kuara maglawas ako asawa. Kuyawan ko bali-balian ko ana, bali-balian ko sa kong kabukugan ana. Ay kinakulawas itong asawang Gulyat Ulisa. Nangunay. Pag di gusto, maraming dahilan, pero pag gusto ay maraming paron. Ready na ba mong duha? Duna, Oliver! Boy! Hindi na direk! Hindi na may direk guys. Sige. Duna! Ready na ka? Ha? Oh, yango lang. Sige. Okay. Istoryahan, pero tanaw kang doon na. Okay, ready ha? Duna, Oliver! Hilom niya, master! Magsugo na ta! Okay! Ako'y director! Lights! Camera! Action! Cut! Very good! Good take! Woo! Kapuya! Nahuma na gyud, mo easy na gyud, mo. Nahuma na gyud. May kay na uli na karik. Apa na? Lamisa pagkaon nga nas lamisa. Pinangga kay kasa kong inahandong. Nagluto. Uy, niyas mama? Reng! Mama! Ada di ay kakaon na do. Pamina ko, mami. Kaluyan ka sa Diyos. Pamina ko. Bukaon yun kung basta ikaw magluto. Oh, sure ginang lami kaya na. Ay, labi man pod manglutos Judy, di ba? Oh, maliwat kay siya nimo. Rick! Oo na. Ricky Garing! Si Ricky Garing. Doon na di-apply ka. Katang master? Doon na di-apply pag-artista ba? Mo ba? Asa mo na? Guwapa? Bata mo? Ay, mo mga ganahan. Ato na, master na. Tapos gawas. Tuwa dito! Dawat na ko direct. Dawat na ka. Thank you.
may kiss mo ka sa akong lips. Master Maki, cancel lang sana itong shooting, hugma, ha? Sige lang, sorry mo. Ricky na Master! Ano man, ha? Ano, Direk? Kuan. Klaro kayo mga mag-uwan, hugma niya, magbaha. Klaro ka ng pattern, yung mga bantay ba ako. Anak, bantay minta na gina, sweet kayo ba itong duha ka itong bagong artista nga taga Barili? Kinsa? Katos ka? Master! Ayaw palag, Master! Sorry, Direk. Dili ko mauban ni mo ugma kay loyal ko sa kumbana. Dili ko gusto makasa. Oh, mo, bakat? Kung mo na, ayun, pagtunga next week ka sa shooting kay... Ano, direct? Sige na lang, mauban ko na mo sa motel. Dili, lagi mauban ko. Paapila lang yapon ko sa shooting. Naaram din na. Sige. Okay. Ugma, ha? Asang inyong location sa shooting, ugma rin? Sa Tagaytay. Layo agad. Man nasa Isina, Tagaytay man. Lain sa kayo, adto mi Busay, nya Tagaytay, di ba? Mabas mi ana sa mga mananaway. Mga usa o duha ka semana mi dito, Judy. Dugay agad din ninyo dito sa Tagaytay sa? Uban ko, tagay-tagay ka. Tagaytay. Dili tagay-tagay ba nako? Okay. Love you, Kat. Rick, ayaw ulit pa. Sige na kapitang bukat. Nag-inunit. Rick, pasaan. Ay, nakonsensya pa yun ko. Uy, saan pa lang yung mga Rick? Alam niyo, antikot mahal. Kanang, matulong niyo sa imong bana. Dugay na po ako makatilaw. Rick, tugad sa kahintang sa kupanya. Rick, sukat may tubig pa niyang utok. Marag na balik pagkabata si Tintoy. Ricky, bangis. Ricky, bangis. Guys, Naunsa man ko. Di man ko makatog nga awa sa akong tupad si Rick. Di pod may mong manawag ko niya kay nag-shooting ra ba sila. Abuton ko nilang gyud si Rick. Nga maunay mo una og panawag na ako. Pugson ko nalagpiyong ning akong mga mataron nakatog na lang ko. Tagbaw, ha? Agbaw ka, ayaw. Grabe yan, imamudag. Uy, mura tsukag tinuunog si Gary. Ay, Gary, si Ricky. Mura bagwa na ugma ba? Si Ricky, garingging ko, no. Sorry. Sabi mo, karoon pamukan yan, indot kay kaglawas, marami kang dancer ba? Wao na gid ni. Di gusto na maadto pa ka sa laing lalaki, ha? Ako na handler ni mo. Yes, Ricky, garing. Nauli naman lagi ka. Usa ka semana ra day mo dito sa Tagaytay. Dali ron ako man ang shooting. Ay, gakapoy. Kadiyat. Murag, luya lagi kay ka. Ay, gikapoy ka sa shooting. So, usa ka siwala, Judy. Aircon mao. Ay, sige, katog na sa tong kwarto ka. Iyon akong aircon. Aron nindot ang imong katog. Dali ang hinanok ni Rika. Kaluoy sa kumbana. Naningkamot siya trabaho, alang siyang pamilya. Nagpag-unikit siya. Kaniadto, stress kit kay ko siyang pagkahimapay. Pero nausab na kit si Rick. Kay pamilya na kit niyang iyang yun na una. Rick. God. Nakiyo man ni siya og God. God. Taman si Rick. Akong pagkawang
Rick. Rick. Gisan pa ko nimo. Kinsa ng kat nga gisigihan ni mong tawag? Ibalik na sa kasi mong bisyo. Usa bisyo ba? Ganong di. Tuging taon. Kinsa na sigihan ni mong sangpit o kat? Imo na sa nang bagong baba? Babae ko taon. Basig nagdam gugog. Kat! Ano ba? Direktor ko. Kat! Ano? Sus, pastilan ni mo, Judy. Lagi pagduda na ako. Natural naman na. Daman noon ko sa akong trabaho. Direktor ko. Wala akong trabaho. Magsigig-sagit o kat! Kat! Ano ba? Hindi mo musabot. Di ko mutuon ni mo. Kung kat na kat sa shooting, dili ka mo ago. Ago? Dahil ko, Judy? Klaro kaayo, nabisyo na sa ning akong bana. Gidaman nga nag-ago, nagsyon pag nga nakat. Ay, gid ni niya. Nagyud ko mailad pa sa akong bana. Kinsi misyon, jud ko balik na rin. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Andrea, kinaingon, wa ko'y tuyo na ilugo ng imong uyab. Kung kami man ang nagkadayon, tanan, pagbuot sa kahitasan, mao kining hitabo sa kinabuhi nga di nako mahikalim. Unsa? Day... Mao na, day. Suot magkit mo ng Dexter. Sige na, tabangi ko, nga makauyab, Mipi. Day, hindi lang ko. May uyab na baya ko. Basilain nun sa pagsapot ni Romy kung magpaduol ko ni Dexter. Abubuan na ba kinang akong uyab? Ako'y bahala lagi mo pasabot ni Romy. Sige na po. Makiksulti ko ni Romy, anak day Andrea. Ayaw nila si Andrea patabang ron magkauyab mo sa Dexter. Lain tao lang sugo ay nang uyab. Suot mong good na sila, good. O nakasiguro ko nga masugot si Dexter nga manguyab na ko kung si Andrea ang mukhang niya. Salang lagi. Okay na, Binong. Ako yung tabang ni mo. Ako mag-isulting Dexter. Ha? Tinuot ka, Romy? Sige, Romy. Ingna si Dexter nga nakagusto ko niya. Ingna dayon siya, Romy. Sa taon ka. Pero taong di ka ganahan taon. Ganahan ka dili. Muro magagdi laki. Uyabin na. Balingon mo yun itong istorya ni. Kita, ikaw mo dili laki. Kaya di ka ganahan manguyab niya. Noon sa mga murag yung kag dili laki do. Panguyabin na do. Bahala na. Binuangan na ni mo. Paita ni mo. Paita. Ako nino'y pait ani. Ako'y nagtudlo ni mo nga panguyabi. Lagi. Ako nino'y muro di laki. Ikaw gidili laki ana. Bito ba? Guwapa ba asad siya ba? Oo. Pero maluoy mo kung magbinuang kong babae ba eh? Doon na unta ko'y babae nga nagustuhan ba pero doon na nam siya uyab sad. Nagmahay bitaw ko nga nung wa ko munguyab niya. Nakasiguro ko nga sugton gid unta ko niya. Kay suod gud mi. Kumpiyansa lang gigay ko. Mo nga naunahan ko sa lain. Stilan. Kinsa mo na mong gustuhan niya. Mo uyab gud si Andrea. Di na ibton ko ng itlog, di mo karana ka. Ikaw kung gusto ka, so di mo ikala si Andrea. Maunay sulti ni Dexter ni mo. Lagi. Gusto rin ko na siya ni mo. Hita. Piyansa lang ko no taon kay siya. Naunhan lang siya na ako. Bida, istoryahan. Oo, makoy gusto niya, Romy. Hinigala lang ang pagtanaw ko niya. Bisan manguya pa siya na ako. Di may tabo masugto na ako siya. Oo, saday. Karon ni sayo na ko nga may gusto siya ni mo. Di ko gusto makadugol mo. Sungitan siyang paagi ngayon kang mangkon. Ikaw, cute. Ni akin na sa akong kinabuhi. Busa dili na may tabo pang mangita pa kong lain. Gawas pa, makadagahan mo na makuha ang akong pagkapapay. Asa mo na yung mama? Tapos merkado, ug ako lang usa din hiron sa bahay. Ako ba? Kalma na. Tanawa day. Ingon mo ikaw ro sa tanawa. Nagyan na siya kaugalingon. Data na. Tapos kwarto niyo na. Sige. Tukar kong gana na. Tana. Parehas ta. Sige na. Tana sa akong kwarto. Tana, Romy.
Murag bao sa insik ugdo kay buko-buko. Indot kay kapon. Dot nga ugdo. Di na makonta day. Tanaw. Ang gataw pisay na. Tanaw ang gataw pisay. Buong niya siya. Maghilak. Maghilak lang yung tanaw ko. Sige na ay. Hindi tani pantoso na to ah. Kaya hindi mo galaway ako katabisay. Na. Bilay mo ang paami. Bila na ibil mo. Kaboya. Dahasan natong dua kraw tunga. Gagamay anak niya di mada. Ano ko itong gusto? Kanang tunga. Upat ka Inig na tunga lang. tug. Aray. Ako agad na baya bati ang kakapoy. Mas biko pi. Sina. Mintras pa maabot si mama gikan sa merkado. Mas ba na to? Ni okay ra ka na taraw. Ay, kung naminghoy. Kalain ba na niya batasan? Sige man nagdo. Saon na ni mo anak be. Tuog naman lang tao na sagbot o tarawa. Sige na lang. Ago tao sa loob sa ako. Magandang tigotay sa ako tarawa. May ok. Mao pa day Delia? Kauyab giday mo sa Dexter ug may nahitabo na ninyong duha? Uday, kita bitaw ko nagbakang-bakang ko nga naglakaw. Kit kay day, ako kay kang Dexter. Dako kay niya day. Oo, sa kadak-aday. Dako pa sa piso nga karaan ang iyaha day. Ha? Dako pas piso nga karaan? Piso? Oh, piso nga karaan. Madi piso? Kana di ay. Kapag di uwi. Ang kang rumi day good natarantar ko sa piso og piso good. Ano di ay? Manggod mo ra mag gidakon og benching ko tapos. Milarga das Manila ang imong uyab gaw, diya? Mauday nga magulaan kay karon. Ay, gaw. Mingaw mo ko sa kong uyab. Uyab makitaglain dito sa Manila gaw. Tekanar bang gwapa dito? Taga Lasang. Ano anak gaw. Sige karaan basta. Gaw, trabaho ang giadto sa kong uyab. Ug di mahitabo nga mangita siya og lain. Kay mahal ko ni Romy. Ako pa ikaw gaw. Mintras wa ang imong uyab. Manguyab kaglain. Dito isa. Tambag mo ni. Para matambalan ang imong kamingaw. Gaw. Okay gaw? Mayuhan na mo matambag. Ito, di ka na napita. May kahimong igagaw. Ba diha? Sige gaw ko mo. Atukos ilang Dexter kay Ay. patuon ko nuko kay to ako no dito sa Delia. May tuyo mo ko no siya nako. Wala din is Delia. Ingon ka kay Mia. Wala siya din ni Rosa. Dali, Davey. Ay! Dexter! Dexter, sa ba? Ayaw ko gaksan! Sa ba? Ayaw ko gagki! Ikaw tinuod akong gimahal o gigugma day. Busa dali. Dexter! Ibaw ko nga gimingaw ka na og kay tuwa sa Manila ang imong uyab. Dali na sa akong kwarto, dali. Dili! Dali na, dali. Ang gaya ko guluya! Dali Ayaw, na. Dexter! Dexter, may uyab na ko. Ikaw sabay uyab ka na. Ayaw. Sito milaptik sa kong pusod. Ang milaptik sa kong pusod. Kataasan, anak. Dexter, ayaw. Ayaw. Dili ko, dili. Dili ka. Nahilabtagit ko ni Dexter ito ni kayo na. O human sa nahitabo na mo, wa naman hinon ko ganahi sa kong uyang. Hangtod kaya nagsabak ko sa among anak ni Dexter. Skang suko ang dilya na ako. Kami naman hinon siyang uyab ang nagkasal. Skang nagutan ni. Atong listener sa tungas sa style part 34. O salamat ay sa nag-comment nga naadun mo. Permi na ma-appeal na to sa atong pag-vlog. Salamat jud kay sa inyo. Ug ato i-shout out na to. Ang nag-comment, shout out na to si Ma'am Berdanit Larsi. Shout out mo na ko si Helda Asuncion. Shout out mo da Oscar Bidog sa imong katim Asinso. Gamay o Mahilas Dako. Shout out nyo da tanan.
O shout out po na ko si Michael John Amores. Shout out po na ko si Rivlin Paner. O shout out po na ko si Manigo Samuel. Si Sir Dads Baste, shout out mo dia, sir. O kang Ryan Inkito, shout out po na ko si Sir Willow, shout out. O si Ma'am Jenaline Saro, shout out. Sa mga listeners, tanong recommend sa tuwa, batong di shout out. O gatang-atang na po sunod na itong upload mga listeners. O salamattud kayo sa iyong tanan.